Yawang tatay eh. Talagang bakos. Magandang araw sa inyong lahat mga idol. Meron na naman tayong bagong video sa ating 3-on-3 basketball. Pero bago ko ipakita sa inyo ang video ito mga idol. Mga idol, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please idol mag-subscribe po at pakihit na lang din po ang notification bell para ma-notify kayo sa mga bago kong videos. So hindi natin patatagalin pa. 5, 4, 3, 2, 1, tara! Shout out kay Kuya TV. Shout out Kuya TV. Onas Kuya TV, TV na. Ubid na, ubid. Hindi na padaog, hindi na padaog tawanan. Duyan na tawanan, gidula kiniyangan. Pila si boss ba? Boss Raymond ba? Mana nag-shout out na? Kaunom yung nag-shout out eh. Tawa ko din bako dayon. Gaya masugdan ani oy. Mahurot ng mais ani ba? Stop niya. Mintal versus Talomo. Hello, gawang tatay oy. Ay, wala ba siya dahil? Hoy, wala ba siya dahil kay Mawanta? Jeez. Basketball man hindi mo ni sapungan. 1-0. Parehas uno. Wow. 1-2. Nag-abot man mo puro mga rated. 3-1. Nag-abot man mga rated. Score 3-1. Hoy. Tawa dia. Pasti lampat. Foul. Kapay dos dia. Kapay dos dia.
Eh. Ayaw, sila nagsabot naman. Bataan eh. Lugro lang, lugro lang hindi rin. Tay. Hindi naman matumpang player nila. 2-3. 2-3. Kumao lagi dula ka na no. Pangit lagi kay dribble no. Parehas tres. Sa dula no. Pareha dula ka na. Tungkol itong hunter, magod, matong nang ani na ta, buisit na sila eh. Oy. Ano na, pidi pa ni mo discuss balls. Hey. Sabing tatay oh. Mau dula ka lang dito. Tatay, mo iring. Papa niya kita tayo ba? Mo tagulog ya kanina nga. Sila sigaw na to ba? Patay. Papa niya na. Yawang tatay eh. Tatay. Ang Drew na. Trademark ng tatay mo. Hey, nalipay lang silang. Nalipay kami nga na. 4-3. Pagbuli ka mo na kay Duming dire. Score 4-3. Yung kapuyo ni sila. Patay mo nagnita ni mo. Patay guys, Vincent na, Rogelio. Tayo sa Rogelio ano eh. Patay eh. Patay mga gunita ni mo. Kahul ba na si Kwan? Kamot may tarawa. Score 5-3. Shout out sa vlog. Sige lang, daghan na ka nag-shout out lagi. Shit na. Tingnan bang shout out from Japan. Kaya nga sa mong dusin to sa nito eh. Ipat mo ka. Ina niya, iskasi lang sa okay, palihan mong isko. Mangoy. Oh, grabe tatay oh. Di na bali, ligo na ka nagtuos tatay. Yung tatay, kung ganyan ano, buwang ko sa kulang. Nalipas yung bulis. Lipat, minong ka. Taksa na mga panugalo. 6-3. Semua, palit ko. Magbuka na yung player. Kahit ang ganun si Kwan. Taka na magkasugal god. May kauban. Mental, masyada bitaw na mo. Naglabas ng player, no? Eh. Yoy, ulam, full. Tatay eh. Wala na ko na kay. Walang anin siya. Foul, not counted. Wala jud ni. Mora ta nga tayo kuan ni boss. Sagip ka pamilya. Sure boss. 4-6. Insay 6. Sugam mag. Tigulang lang ba?
7-4. Sigala na ng gold, dahil isa ka lang sa hangin. Okay, screen ba? Ikat na dra. Wait lang ako. Mamaon kita lang dula sa kaso ka magto. Orang-orang nih karon di gunit atau ganinya agak. Otso 5. 5 no, 4. Anak terus. Ha? Ah, 8-4. Nueve. 9-4. Zero por. Kamu tatay dito mo. Tatay. Gis 4. Kamu dito. Dumingga dito sa tatay. Kamu tatay dito. Sigiri tatay dito. Iping lang paano masani? 5-0. 1-5. 11-5. Foul. Oh, ha. Foul to, foul. Not counted. Luar tinggal dulu. Kami kami nakapili. Hindi napildihan eh. Bugol sila ka na may kwarta. 6-1. Dungog mga ba? Padungog mga gali. Sali ka nakikwarta. Sali ka nakikwarta ba? Wala mo kwarta ang dala dali ka. Salamat ka. Inject. I-inject. Ito score niya 1-6. We are the champion! Sa isa kong ikaw. Unsi size score. Ano man? Ihatag na karon na discount ina. Ay school lang nga. Sabi na mo, try na good. Wala pa good pa good. Kamu juga try na. Ay, pala yun.
Pangit kita tanaw na sakit ko sa mata. Apo man to, puro ritin nag-abot ba? Ibay kayo. Sige din nga to eh. Ugoy, prosper, gusto nyo naman ang dulo. Magpirang Pam na nagya ko nimo. Tabla. Talaga yung bakos. Ulok. Last ball. Go size. Bye. Bayad ako na discount ni. Ako na to, gantirin ako daan. Onek tawag nga sa inyo buwa. Pero gamay buwa ba? Tatay on the mobs. Ayan ko daan. May discount ha, kay bayad ka daan. Kami ko ulo ano kay pagkay papakin. Ito ba lamin na ba? Kitanggal na talaga. Aringan Japon. Provide rate no, provide. Sa last ball lagi nala yung dulas last ball ba. Patay na. Jo. Saan pabili ka pas ganto? Anak sulod dre. Wala ay alsa din siya. Alsa ka. Game ball. Ball winner Mintal. Shout out Alex Kiddy. Oh,